Atay, gani haraman na naglibot-libot mo po nakakaon dire. Atay, nanghiki naman kayo nakakaon naman siguro ka. Wa pa ko kakauloy, ganina ra ko direk si panghingi kay si barog-barog. Daghan nagbayang ni sudlan na wa ka kaon kay alaw kayo. Ug wa ni kanang kay mamatay na karos ka gutom. Atay, bawo ka man ron bay. Bitaw mura bitaw baho ron. Pag na ako rin nalibang. Ate lain na kong gipamistahan. Ay, imbis karne, barunday naman noon. Ate nag-igit nung kuha na sa akong gipamistahan. Ay, salamat. Kalibang God. Ate na, naman ka niya, Brad. Igit po ko diri. Igit natin dyan. Salamat. Ano ba? Anong nag-igit? Ano? Og karon guys, sumangil din miglabay-labay no kay nahiringan naman namo nga si nato nagpalitson. So ang teknik namo ning grupo haron labay-labay mga to kay tawgon may matik. Kaunan guys. Tara. Yan na lang sa dool guys, sa dool na mi. So testingan na mo effective baron ng plano. Effective kayo guys. Tawa effective kayo. Nawa guys, effective kayo guys. Effective kayo plano no. So karon guys, effective yung plano ni Edward. So nakaon mga tuglit. Tawa hero no. Effective kayo. Atay, nakauli na dyan. Gikan Manila. Pwede sundo na ako karon no. Asa na ka to sila? Tawagan sana ako sa Mailo. Hello? Eng? Asa mo karon? Palihog kung pasundo ko dito sa airport. Sige, magbuhat ko dito. Putangina mo! Tawag si boss ba? Hello. Sige. Aura kan sundoon ron, boss. Magkita ra taron, ako'y bahala. Salamat ang ihaya na to. Ano no? Was boss, tos Manila ba? O lagi, yaya na yun. Kinabuhi. O lagi. Lingkod-lingkod ra. Pero na, swildo. Hoy, mga anheng, ali sa mo dire kay nako'y sugo ninjo. Sa mananeng, alami, agam kinabuhi kay was boss, tos Manila. Saan? Sige, surutog, tawag. Eh. Putangina mo!